Kanina, unay nabasa naman ko, ang mensahe ko. So, wala ka muna abot. Ingon ko nga magulat lang ko kung pasultihon ko sa Ginoo kay gadi man ko nanay nakahindo na. Kato sila Apil po ka, Ligoy. Mulong po ka ron. Puma pa ka. Pamaagi lang akong sa Ginoo mga Manakatoy. maka mensahe ko sa pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos mga igsoon, mauman ang kamakbuhan. Amen. Mao gani na ang pagsangyaw sa Ebanghelyo, programa ni sa Diyos. Amen. Ang pagsangyaw sa Ebanghelyo mga igsoon, bisan pag-ani sa among prayer item din kita. Importante yun ang pagwali sa mayang balita. Amen. Mao man gani ang ingon ni Apostol Pablo sa Roma 1:16, ay dili ko gayon ikaulaw ang pagwali sa mayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa tanan nga motuo. Okay, igsoon sa panahon ni Apostol Pablo, gipamulong ni Apostol Pablo na dili siya maulaw sa pagwali sa mayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa tanan nga motuo. Amen. Alright, so minsan pa ang Ezekiel 33:8. Anak na pagkapulong, nalitok yun na gikan sa baba ni Jehova. Matud pa ni Jehova, alaot ikaw tawo, kung dili ka kapasidaan ni anang tawhana. Aron sa pagtiyak sa dautan nila nga mga buhat, mamatay siya nga makasasala. Apan ang dugo ni anang tawhana, matud pas Ginoo, pagkapanilyon ko diha sa imong mga kamot. So kita ang kanilangan mga igsoon. Versikulo 9, matud pas Ginoo, kung tapos mo na sila, ipasidanaan, apan wala nila kini. Anong balinga? Gipalingkawas ko na ang imong kalag. Usa mga igsoon, kung tapos na ta nakapamulong sa pulong sa Dios, unya dili sila manungkaling, wala na problema mga igsoon. Ha? Pulong sa Dios. Mao na nga. Alam na to mga igsoon, mamati kita sa pulong sa Dios. Mao man gani ang Roma 17, matud pas Ginoo, busa ang pagpamati, bantay. Ang pagpamati nagikan sa busa ang pagpamati, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe, o ang mga mensahe nagikan sa mga pagwali kang Kristo. Busa ang tao ay mga igsoon makabaton og pagtuo Kristo. Sa diha na mutuo ka mga igsoon, naunay real na pagtuo mga igsoon. Busa salamat kay sa Ginoo kay mo abot ang panahon. Gisulti sa Dios sa Amos versikulo 8, Amos 8 versikulo 12. Muabot ang panahon nga adunay dakong kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, kundi kagutmanan sa pulong sa Dios mga igsoon. O na nga anang mga panahona, wala na'y mga magwawali ang mga panahona. Ano man, isirado na sa Dios ang kaluwasan, wala na'y mga magwawali, o sirado na usap ang arka ni Noe mga igsoon. Isirado ka na wala na'y mga magwawali, nagpasabot mga igsoon, sirado na ang kaluwasan, kay isirado na sa Ginoo. Sama sa panahon ng Noe, isirado ang arka mga igsoon sa panahon ni Noe. Mao manggani mga igsoon, na naapatay igdulumo kinahanglan manimati ang igsoon. Gani sa mga misis, sa mga igsoon kagabi, duha ka igsoon ang namulong, gibatbat nila mga igsoon,
gikan sa kabuhatan hangtod sa pagkahulog, hangtod sa pagkahulog ngadto ang tao nahulog sa sala. Gayon human ang tao nahulog sa sala, ang destinasyon mga igsoon mao gyud ang linaw nga kalayo. Ibat-bat na gabi sa duha ka mga igsoon nga maoy namulong mga igsoon. Sa sinugdanan ang tao ug ang Dios dunay relasyon. Mga igsoon gihulagwayan gani sa mga igsoon gabi nga ang usa ka guwantes hulagway gyud na siya og kamot. Aron sa tuyo na ang kamot magmusulod dito sa guwantes, mao sabi ay ang tao, ang Dios gibuhat niya ang tao sumala sa iyang dagway aron sa tuyo nga ang tao kapuy-an sa Dios o ang tao magamit sa Dios alang sa iyang kamatigayon o ang tao mga igsoon mao ang kapadayganan sa Dios. Ha? Ang tao mao ang pagkapadayganan sa Dios. Gumikan sa pagkahulog sa tao mga igsoon, kaya ang tao nahulog man gyud sa sala. Mao man gani nga ang destinasyon sa tao lake of fire na gyud mga igsoon. Pero tungod sa bugba sa Ginoo, dili na maoy plano sa Dios nga ang tao mga igsoon nga hukman sa Ginoo mga igsoon. Mao na nga dili na maoy plano sa Dios nga ang tao mahukman sa Dios. Nahitabo lang mga igsoon na ang tao nahilayo ang Dios gikan sa tao ug ang tao nahilayo sa gikan sa Dios tungod sa pagkahulog sa tao mga igsoon. Isaiah 59 versikulo 2. Matod pa sa Dios, apalan ng inyong mga kasalanan mao'y nakapahumulag kaninyo sa inyong Dios. Ug ang inyong mga sala mao'y nakapatago kaniya gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Mana nga sa pagkahulog sa tao mga igsoon, ang tao dili na makakontak ngadto sa Dios tungod kay dunay na nakaulang. Ang nakaulang mga igsoon mao ang sala. Ang sala mao'y nakapahaw. Mao na hinungdan ng tao dili na gyud siya makakontak ngadto sa Dios. Mga igsoon, kani ato sa buog pa ko nagpuyo kay taga-buog pa ko. Dunay pastor nga nagwali dito. Matud pa niya mga igsoon, kani ato ang tao nahiduol sa Dios. Apan kuno sa pagkakaron ang tao nahilayo na gikan sa Dios o ang Dios nahilayo na usab gikan sa tao. Usa mga igsoon ang iyang wali na bali. Tao pinaagi kang Kristo mga igsoon. Mao na maalam nato manimagi ta sa pulong sa Dios. Mga igsoon, naay na mo tanan ako. Matud pa niya ini kuno mamatay unsa panajian pagayaw ipamutana ko ana kay igsoon. Labi na gyud kuno sa paglubong binditahan ba kuno kanang lungon sa paglubong mga igsoon. Ano man na sila nga nakapangutana tungod kay ang Catholic Church dahil ang ilang doktrina o ang doktrina sa gitawag pagtulunan lahi pod mga igsoon. Mao na nga nahitabo na dunay nangutana ako. Nahitabo nga dunay nangutana ako nga pangagihan ba kuno kay kaniadto mga igsoon. Sa Katoliko pa ko kay Katoliko man ko. Gani ang ako amahan kaabag ko siya. Sa Catholic Church mga igsoon, kung ang tao maabsan sa nakatayon, doon na sila ginahimo. Ang ilang ginahimo mga igsoon, mga patampo. Bantay.
Wabot na gani ang kamatayon sa tao, ang ilang ginahimo, doon na sila yung mga ginahimo nga pinaagi sa mga pag-ampo, pinaagi ilang pangadjian, kanang namatay mga igsoon. May Katoliko ko sa una. Dayon, gani, naapay ginahimo. Nga kami sa una mga igsoon, muhatag tikot, mubayan mi, ngadto sa balik, alang sa pagpamisa sa mga kalag sa tao. Kung na nangutana sila nako, kay nakita nila na ang Kristohanon mga igsoon, dili man ang pagserbisyo, dili man alang sa patay. Ha? Mga igsoon, kinahanglan makabalutaan ni kamaturan. Ang pagserbisyo sa mga Kristohanon, kadtong mga tao na makabati pa sa pulong sa Diyos. Mga igsoon gabi, ang igsoon na mensahe, katong unang namulong, matod pa niya, ang patay mga igsoon, bisan pa nagbutangan pa na o lumag na microphone, tapad niya, dili na yun na makadungog sa pulong sa Diyos. Kusa ang pulong sa Ginoo ay mga igsoon, alam lamang niya yung mga tao na makadungog. Gantay. Alam lamang niya yung makadungog. Dili sa mga patay mga igsoon. Amen. Mao man gani giingon sa mga kwento ni Mark Logan, aalhin pa ang damo kung patay na kayo. Ha? Magunsa man kuno ang kumpay kung namatay ng kabayo. Unsaon man pagkaon sa kabayo sa kumpay na namatay naman. Mao bitaw mga igsoon, unsaon man pagkalungog sa pulong sa Ginoo nga kana siya namatay naman. Kusa mga igsoon, ang doktrina sa gitawag pagtulo ng Kristohanon, ang serbisyuhan mga igsoon, kadtong mga tao na makadungog pa sa pulong sa Diyos mga igsoon. Amen. Ibrahano na di ba sinti magpapas Ginoo, kimbutan sa Diyos ang tao sa magkausa, tapos sa iyang pagkamatay maunang hukom. Ano na isa daw? Mga igsoon, maumang gani. Sa pagkamatay ni Apostol Pablo, doon ay pulong na iyang gigamit. Iyang ibilin na alang kanato. Ang Pilipos 1:21, matod pa ni Apostol Pablo, alang kanako ang pagkinabuhi, mao si Kristo, o ang pagkamatay, mao ang pagdaog. Amen. Mga igsoon, matod pa ni Apostol Pablo, alang kanako ang pagkinabuhi, mao si Kristo, ang pagkamatay, mao ang pagdaog. Kay kung sa buhi pa ka mga igsoon, kung si Kristo ang imong ikinabuhi, hindi maaksan ka sa matayon, kada si Kristo nga imong ikinabuhi, muguyod na nimo sa imong kamatayon, kunya siya imong ko. Mao na ang hanay mga igsoon, mao na ang detalye o ang hanay sa kamatuoran. Gani mga igsoon, gani ila naman ang ginisip kadtong kamatayon sa dato og ni Lazaro. Di ba ginisip si gabi? Na ang dato mga igsoon, naapsan siya sa kamatayon. Dito siya sa Hades, gibutang sa Dios. Dayon si Lazaro, namatay siya, dito siya sa sabakan ni Abraham. Hadis na po. Bantay. Usa ang usa ka dato mga igsoon sa Lucas 16 versikulo 19, niingon ang usa ka dato, amahan kong Abraham. Panako diha sa dapit nga gipahimutalangan ni Lazaro. Kaya ko nag-antos sa tumang patay. Mao na gisulti sa usa ka dato, ngadtong Abraham. Unsay gitubag ni Abraham? Anak, nasayod ka, nasa dito pa ka sa kalibutan. Buong ka sa tanan ng mga pagkaon.
ka sa tanan katigayunan kay dato lagi. Samtang sila saro makakaon lang sa diha nga mukaon ka nga dunay mga bumbo nga mahadlok ilalom sa lamisa maura ko'y kaunon nila saro mga igsoon. Yang Lazaro Kung mukaon naman sa kadato nga mausik ang kanon mga igsoon dito si Lazaro urang iro dito po siya manginabuhi sa nausik mga igsoon. Mao nga namatay siya Lazaro dito sa sabatan ni Abraham. Mga igsoon, katong dato nga namatay pag-ingon si Abraham anak unsa man to? Magbutuo to mga igsoon. Batul pa ni Abraham anak. Batul po ni sa dato amahan kong Abraham. Aduna pa ko'y tulo. Ang lima ka mga igsoon natuwa pa dito sa kalibutan. Nagbuday pa o nagsuroy-suroy o nagpakasarap. Bakit na mao na ingon sa usa ka dato magpakang Abraham. Aduna pa ko'y lima ka mga igsoon natuwa dito sa kalibutan. Nagpunay pagsuroy-suroy o nagpakasarap dinhi sa apil kaluran. Mga igsoon, unsay giingon ni Moises ani Abraham? Unsay iyang giingon? Anak, sampit hapon siya anak ha? Lucas 16 versikulo 22. Anak, ato ana dito sila si Moises ug ang mananagna. Pero kung dili sila mutuo, nagwali, bisan pa nga dunay patay nga mabanhaw ug musulti nimo dili ra hapon ka mutuo. Mga igsoon, atong makita ang patay maoy nangalayo po oy ning angko ngadto kang Abraham naunda ang iyang lima ka mga igsoon nga dili may sama sa iyang kahitang kay siya magud ang nahibalo mga igsoon. Ang patay mao'y nangangko ngadto sa mga buhi kay iyang lima ka mga igsoon wa patoy kasayuran nagpunay ta og suroy-suroy mao nga gusto sa usa ka dato napawalihan ang iyang lima ka mga igsoon aron nga dili mahiadto sa dapit sa kitay mo nga ni Abraham ni sa usa ka dato mga igsoon. Imagine na dili pagani ang impierno ang nahimutangan sa usa ka dato ming reklamo na mahal na Abraham panahon sa dapit ni Lazaro mga igsoon dili ato impierno pero dito siya gidamdam murag ang silingan siguro ato mga igsoon murag mao na to ang impierno reklamo na tani ang dato nga wa pa siya na impierno. Mao na reklamo sa usa ka dato. Unsa may sala sa usa ka dato? Nga didto man gibutang sa tumang kamait nga diin siya nga nagantos mga igsoon. Ang sala sa usa ka dato ang iyang pagkadalo. Wala siya makapakaon. Ni Lazaro mga igsoon. Mao to'y kahimtang nahitabo sa usa ka dato magtutuo to naa siya sa dispensasyon. Moingon ka sa Abraham ug anak dili ka magtutuo. Busa mga igsoon mao to nga kun ang tao mga igsoon mao magdali ang mga mensahe sa mga igsoon gabi mao nga ang tao magkinabuhi ng mga igsoon kinabuhion Dios. Si Kristo mga igsoon samtang buhi ka kay maaksan kas kamatayon. Amen. Kanang Kristo ka imong ikinabuhi mupuyog na sa imong pagkamatay unya siya pud maoy muhukok. Busa siguro ang kaluwasan mga igsoon. Siguro gyud ang kaluwasan. Walay duha-duha mga igsoon. Mga dili ka mga lagad o Ginoo dili ka makasiguro sa kaluwasan. Amen. Kay pag-ingon ko na sigurong kaluwasan
pruibahan kong Biblia, pag-ukap ko, dunay mabasa, kana mao'y tinuod. Pero pag-ingon ko, nga ang kaluwasan, walay siguro. Ukon kong Biblia, pag-ukap ko, walay mabasa, pwede ninyo nganlan, ang akong gisulti, dili mao'y tinuod. Pero pag-ingon ko nga sigurong kaluwasan, pag-ukap ko sa Biblia na ay mabasa, kana mao'y tinuod. Ang una, Juan 3:16, unsay giingon sa Dios, bantay. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug kumod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron na ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. Mga igsoon, ang pulong gani na dili malaglag, ang Dios mo'y nagsulti ang mga igsoon nga dili malaglag. Unsa may kasulti, walay siguro? Siguro na. Usa siguro ang kaluwasan, mga igsoon. Ang ikaduha, Roma 8 versikulo 1. Batud pas Ginoo, ang tanan nga maana ang Kristo wa nay pagkahinukman sa siglo. Mga igsoon, gisaaran tas Ginoo nga dili kahugman sa silot. Ang pangutana wala kay siguro. Busa siguro ang kaluwasan, mga igsoon. Mao magani sa Kolosas 1:13. Matud pa ni Apostol Pablo, siya maong nagluwas sa nato ug naglalin ngadto sa gingharian sa iyang. Siya maong nagluwas sa nato ug naglalin. Kinsa man ang nagluwas nato, di ba mao si Kristo? Dayon gilalin ngadto sa gingharian sa iyang pinalanggang anak. Mga igsoon, gilalin ka gikan sa gahom sa pangitid ug gidala ka ngadto sa gingharian sa iyang pinalanggang anak. Ang pangutana, dili ba dahil ka makasiguro sa kaluwasan? Gikan kas pangitid, giluwas ka ngadto sa gingharian sa iyang pinalanggang anak. Asa maron ang gingharian sa iyang pinalanggang anak? Mga igsoon, mauna ni ang isgutan sa mga igsoon kagabi. Mao ang iglesia, mga igsoon. Amen. Ang ikaw ba? Marcos 16, versikulo 16, bantay. Unsay gisulti sa Ginoo sa Marcos 16, versikulo 16, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo siya pagahugman sa silot. Mga igsoon, ang mutuo kana nga pagkapulong dili na pulong sa mga apostolis, pulong na ni Kristo og hinggawas na og nalitok na gikan sa baba ni Kristo. Malagingon ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. Busa kung mutuo ka mudawat kas maong bautismo matud pas Ginoo maluwas mga igsoon. Amen. Busa siguro ang kaluwasan. Amen. Ang Marcos 16, mga igsoon, sama na sa usa ka maestra nga nagtudlo sa pag-ingon nga 1 plus 1 ang answer equals 2. Ang usa di ay kung ano usa ang gustong tubag, mga igsoon, nahimong duha. Pero kung ingon nimo na nga ang usapon na nuusa na himong ilibig, dili ila husto, mga igsoon. Usa ang Marcos 16 nagtudlo ang mutuo o magpabautismo ang answer maluwas. Apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. Mga igsoon, importante gyud ang kaluwasan, mga igsoon. No, dito, sa Buhat 16:30, ngadto sa 38, usa ka gwardyas bilang buhat, nakapangutana, security guard na, nakapangutana, ngadto kang Apostol Pablo, matud pa niya, mga Ginoo, unsay angay namong buhaton aron ako maluwas. Mga igsoon, daghan kayong akong ipakita na anak. Maunsay buhaton sa tao aron maluwas.
ang ilang tubag magbuhat latag mataro. Walay ikasaway, manggihatabon ka sa iyong sinikat. Dili ka mapalibilabiho, matod pa nila mga igsoon maluwas. Upang mga igsoon, daghan kaya kung di pamukana. Ha? Mga igsoon, kabalutan na ang tao. Dunay pagkamatarong pero limitado ang pagkamatarong sa tao. Ining tao mga igsoon sa tinuod lang bisan gani ako. Mailan mo maayuhan pero unahan ka mga igsoon. Labihan kong buamag yun din mo. Tungod kay ang pagkamatarong sa tao limitado mga igsoon. Mga nadili na maoy basihan. Pinangagi sa kaluwasan kanang atong maayong pagkabinuhatan. Kayo moadto sa kasabugna mga igsoon kanang maayo natong pagkabinuhatan, trapuhan ra gyud na atubangan sa Dios. Mga nay inuod mga igsoon. Mao ang usa ka gorgeous bilangguan. Kay nangutana man siya ngadto kang Apostol Pablo nga unsay iyang buhaton aron siya maluwas. Kumo kay siya nga nangutana gihatagan po si Apostol Pablo og usa ka instruction sa paagi. Kung unsay iyang pagkabuhaton aron siya maluwas. Nangutana man siya. Unsay tubag ni Apostol Pablo? Versikulo 31, ang tubag ni Apostol Pablo mga igsoon, mao ra ni tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka, lakit ang imong kanibutan. Amen. Mao na tubag mga igsoon. Mao na tubag ni Apostol Pablo sa diha nga mo sa kwartyas bilangguan, nakapangutana niya nga unsay iyang pagkabuhaton aron siya maluwas. Ang tubag tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka ang tibuok imong kanibutan. Mga igsoon sa panahon ni Noe, tibuok ra pamilamanag ani malaya ang giluwas mga igsoon. Mao na nga anang panimalaya ug dunay mundo mulawat sa kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. Dili lang siya mao iluwason kundi tibuok panimalaya mga igsoon ang luwason sa Ginoo. Amen. Mao na ang gisulti ka sa Ginoo ug ang usa ka gwardiya sa bilangguan wala siya magpabilin sa versikulo 31, versikulo 33, ug niadto kayong gabiuna silang Apostol Pablo si Silas gidala sa usa ka gwardiya sa bilangguan ngadto sa iyang kanimalay ug anang tungang gabi nagbautismohan sila mga igsoon. Imagine na kung ang gabi nagbautismohan ay kung ang gabi mga igsoon nagbautismohan sila mga igsoon. Ngano nga? Nga wala man gipaabot og buntag. Naa man untay buntag. Tungod kay ang kaluwasan mga igsoon, naa man gud sa maong bautismo. Nang karon og ipaabot pa sa buntag ug maabsan pa sa kamatayon. Wala na gyud panahon. Walihan ka bautismo, dili na nakadungog. Mauna matugpas Ginoo, apo sa imong pagkamatay maunang hukom. Kung atong panahon sa pagkadungog nila sa tulong sa Ginoo, tungang gabi nagbautismo gyud ang gwardiya sa bilangguan. Hangtod ang tibuok niyang kanimalay mga igsoon. Amen. Mga igsoon, ganing sa tanang mga apostolis, ang pinaka-idol kay ato kinigyod si Apostol Pablo. Di ba? Kadang nato sa atong baka na puro silang Pablo. Pablo. Ano man na? Tungkol kay idol rin kay ato siya mga apostolis. Buhat ko nakabot na ni Apostol Pedro mga igsoon. Si Apostol Pedro nagwali po sa mayong balita. Buhat Diyos Rantay City. Bantay. Ato pa sa mga tao, ug sa pagkadungog nila niini nga pulo, nagpangutana na manapod sila. Ngadto kang Pedro, dili na si Apostol Pablo ang ipangutana. Buhat 2 versikulo 37. Nakapangutana sila. Ngadto kang Apostol Pablo, giingon dito sa versikulo 37, ug nasakitan pag-ayo ang ilang mga kasing-kasing. Sa diha na nasakitan pag-ayo ang ilang mga kasing-kasing mga igsoon, dito nakapangutana.
ang mga katawhan ngadto kang Pedro nga unsay ila kunong buhaton. Maura gihapon ang istorya. Kumo kay sila nangutana, gihatagan gihapon ni Pedro kung usa ka instruction sa kaagi kay nangutana lagi. Kay nasakitan ang ilang kasing-kasing mga igsoon. Sa panahon ni Pedro, dili ko basta-basta muwali. Kay kung gibalihan ko ulog-ulog, litra por litra, naara kay mabasa nga wali sa ulog-ulog. Kung gihapyod-hapyod ko pagsulti ni Pedro, walay mahitabo mga igsoon, nga dunay kasing-kasing masakitan sa tao mga igsoon. Mauto nga ang tubag ni Apostol Pedro, versikulo 38. Unsay tubag ni Pedro? Busa pag hinulsol kamo. Ha? Ang unang himuon sa tao, maghinulsol gyud mga igsoon. Dayon, magpabautismo kamo. Ang matagusat kaninyo sa ngalan ni Hesukristo aron sa kapasayloan sa ilang mga sala ug madawat niya ang gasang nga mao ang espiritu. Mga igsoon, madto ni Apostol Pedro maghinulsol dayon magpabautismo ang matagusa sa ngalan ni Hesukristo. Dayon mapasaylo ang imong mga sala ug madawat pa nimo ang gasa nga mao ang Espiritu Santo mga igsoon. Amen. Ug salamat kayo sa Ginoo. Dinira ko taman. Maliwan ko ang aming gabi kanatong tanan.